Karon kay magluto mi og popcorn. Unsay ngandang? Popcorn. Ay, pusa. Sa wa pa ka subscribe na JingJing TV. Karon kay magluto mi og popcorn. Unsay ngandang? Popcorn. Ay, pusa. Popcorn. Ato sa siya butangan og gamay nga mantika. Gayon, low fire. Malo. Painiton sa nato siya daan. Una na to ikuan. Init na. Init na guys. Init na guys. So, Ilunod na lang. tabunan man na siya. Okay. Wala tayo na siya, ma. Ha? Wala tayo na siya. Luto. Gusto kaya na mo. Muon sa man siya. Mupa? Pait. Paig. Pap? Popcorn. Popcorn. Makita na gito siya sa sulod. Ay! Kaligking mamuna. Luto na. Wala, luto na. Ate. Wow! Low fire ni siya guys. Kaya para dili siya makuha. Ano na. Live na ha. Dito, nagpunto-punto. Lawit siya. Kuya, dali na kuya. So guys, open. Ito na siya guys. Ayan. Nya is transfer sa naay cheese nga topping. Ya, palaman. Palaman. Palaman na lang. Basta mo na. So, Wala. Ate, mo pa. ay nai. Very low fire na siya. Hmm? Okay yan. Ito kayo. Okay, plata mo pa. Mahal. Ha? Musukol? Dami man. Di kay first. First time na mo nagimo aning popcorn guys. Luto. Luto. Last na to. Kunya na naman. Ha? Last na tong luto. Hagka na day kayo. Dili siya madaot. Dagan dahil ko no? Balik kuya. Lingaw kay silang nag-apong guys. Oh. So guys, lupat-lupat na siya guys. Wala na. Itong ihuwan. Okay. Ano, matagloto guys. Mga una ta guys. May akong assistant guys, oh. Ay kuya. Puno na. Yan na. Yay! Nasilida ng silida lalagwan. Mayabang na. Yan, akay kabaya diha. Marisip. Kabayad. Nakay kabayad eh. Ha? Upat, akuan lang. 5. Kagpareha na nagpresyo? Di na ice cream, uy. Guys, buko. Asa na? Masay nga na ni? Pila ka na? Sarang na. Marami na. Wow! Upat ako Upat ko sarang eh. O, duha na manakbog! Oy, mo angkon pa man de puglain. Upat!
Kuan sukli dai. Upat. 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 Nahu, mana dai. Siya ganahan ani nga flavor guys. Upat. Upat. Kasi lami. Upat. Kasi agak sa butari akong lugar sa kuha. Usama sa puy flavor. Na upat. Ma. Mami. Mami, ma. Ning lagi kay sa syudad guys kay tag sa karon pa balik kauna ni. Ang gira. Mami, guys. Mabal. Ana ra. Ako. Alright, come on. Hello, guys. Okay. Oy, Upat. mandadam na usa. Ay, ako, ah. Kuha niyo utak. Ako, ne? Ako, ne? Kang dada na